Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, ania ang inyong anchorman. Straight to the point. Ang atang pagtagad mahigala at balik-balikan gamay ning sa Asturias nga hisgutanan mga suki tigpaminaw kay kinini ang isip sumpay mahigala sa report ni Radyo Man Pulau Lauro labot ining iro mga higala. Daghan man mga dog lovers god. Dili kayo mga kagalaan maka kinini ang relate ani ang uban nga dili mga dog lovers pero kadto mga dog lovers maka relate gid ani. Ngadto sa mga barangay sa among kwan dunay daghang mga iro dito nga mga dog lovers o kwan, pero mga Bisaya mga ito nga mga iro lan, daghan po yung kwan, dili kayo makarelate kay o ganang Bisaya nga mga iro mahigala dito sa kwan. Sus, pang-ihaon naman sana dito lan. Alamin na itong kwan, na iuban nga mahiligon siguro ng iro. Pero delikado sila kayo nga kwan, basta grabiha. Nagi mga onog iro lan, nga kwan. Hila pa rin mong sumsuma na mga higala. Kana mga iro Bisaya ba? Pero kana mga irong Bisaya mga kagilaan kung imo nang atimanon. Depende man sa ginas kaon kay dunay ako nakita nito sa malapas kwa. Bisaya nang iroa pero mura na sa dili Bisaya dayken kung mapakaon og tarong. No? Gipakaon og tarong. Oh. Kini mga mahiligog iro kini si kwan, may buntag ganto kang Minerva nga mahiligon og iro. Good morning Minerva. Astas Carlon ay, Carlon Rama. Daghan sa nag-iro. Nga mahiligon sa kag iro pero giinan ko niya nga kanang Bisaya nga iro tunay basta kay ayuhon lagwan. Ma-okay naman? Okay na ba yapot? Ang nakabitahan na ng Bisaya nga iro kay mukaon na nag-kuhan lang di kahit ka ma-problema ba? O ginaatong kakabus mga sukitig paminaw na muhay tag iro kaya naman itong humagkaon na mga bukog-bukog mo ihatag sa iro. Kato na kung mga bitabitahan na kahimtang sa kinabuhi kanang ilang mga iro doon na mga dog foods yung anaklan. Grabe, dakor ba na negosyo ng mga dog foods hindi kin? Pakaon sa iro, pakaon sa iring. Ha? Unya, makapangga o mga iro kanang mga kasagaran ang kanang mga dunay mga tubig-tubigan gyud lan ba labi na kanang dunay gi breeding na imong iro nga kwan lisod man kay mamuhi ka nang inana mga higala ug wa gyud kay wa ka jamo sa dalan kay ginahanglan man gyud kwan ginahanglan sa vitmed no do ginahanglan kag veterinarian imong iadto may higala kwan ginahanglan ka nga imong ibisita gyud og vet kanang imong iro sus mura lagi og kag mangadto kag vet mga higala. Mulinya dito ang mga magdag-iro, magdag-iring. Sus, muna yung nagdag-bata. Inanak nila kapinangga ng ilang mga iring o iro, mga sukit di paminaw. So, makarelate ini kito mga dog lovers o ganyan mga pet lovers, mga higalang mga iring. Namay uban ganahan yung iring sa medekin. Ang nakabitahan ko kuno sa iring kay namay ganahan yung iring. Sus, ila para bang idog ng iring? Namay uban nga mamuhi o iring, pero dili lang idog. Asa iro, mamuhi na dili idog. Pero dili po mga iro o iring, nga ilang buhion nga ilag yung ipasod sa balay pa aircoonan gyud nya apil gyud og higda sa idaanan lang. Ha mao ganang uban nya kini ni ang uban ganahan og iring nga uban pod ganahan iring og giro tidaghan na kay sa balay. Ha so lain-lain gyud mga higala no ang uban ganahan iring kay kuno kining iring di man gud labi nang nakaskundo mamuyo o nakasakuan adik man gud mo paghot lan so hilom ra ang iring usaba man lang ang iring nga dayken og adunay iyang lalaki po nga iring o babaeng iring nga magkuanay. Ang iring manguwag mahigala na mauna nga musaba mayo. Musaba kayo sa manguwag na. Pero dili manguwag, okay na muna ang dadun sa mga kundo kana mga kwan, mga iring. Mo ilang da ipada kay kwan man. Pero pa iban nga padag iro nga dako, gagmay nga iro. Itugot lang gagmay iro. Muna nga dunay kalainan yun. Ang dako nga iro o gamay iro. No? Ang uban mga pet lovers ang ila lang nga dunay stress reliever masagod no ang iro mahigala inig pauli nimo sa inyo ang imong iro magkaway-kaway ang ikog mga kaigsunan murag mawa imong stress ba o kana lang imong tuyo nga pet lovers ka mga higala unya magkaway-kaway na
Marubag magkaayon ka ba nga mas maayong iro nga imong gibuhi day, imong gilove imong iro, kay klaro gyud mo mapakita sa iyang love sa nimo. Naiuban man gud nga imong gitagaan, wa gyud oi, murag murag wa lang dili mo appreciate sa imong nahimo lang. Pero kanang iro man gud daghimo kun kay mo appreciate sa imong gihimo gyud unya, wa daghang question pa, ha? Mo pakita sa imong kanang mo hangop gyud ba? Ha kanang iro. Unya imo nang i-train pud gyud og maayo, pwede nag inigabot nimo dili na mo hangop pag maayo nang iro, kay will train siya mahigala nga dili imo pahangopon kay mas mahugaw sa ka. Pero murag ma lahi pud ang imong reaction. Lahi pud ning abot nimo nga ang iro kaway-kaway yung ikog nga pitig yung lipayan niya nga niabot na ka. Ha? Masugat naman, labi na daghang kag iro, masugat imong iro, mawa imong stress, labi gikan ka sa opisina mahigalag. Perte ka kuan, hago kayo, niguli nimo at least mawa imong stress gumikan kay naa kay iro. So, ang uban mamuhi og dagkong iro, ang uban mahilig og gagmay iro. Napoy uban mahigala nga mamuhi dagko, mamuhi og gagmay. Ha? Inana mga sukid di pabinaw. Now, kung gardog, ari ka sa kwan. O gardog, mahigala, ari ka sa mga dagkong iro. Kana mga gardog na maayo, kana mga German Shepherd, Belgian Milanois, kana nga Doberman, ay sus dagko, kana mga iro, mahigala, Rottweiler. Pero itrain lang yung maayo, kaya kung dili matrain ang iro, good, mga sukit, ipapino, delikado, masigod kayo. So, mingon to ng mga amigo, ng mga suito ining iro, nga, imog yung tagaan sa time ang iro in Daikin. Tagaan imog time o niya, murag appeal sa pamilya nila ang kanang iro, mga sukitig paminaw mo na mga ligog dagat, appeal pong iro. Pero lang magbabuhi ka gardog, di gina pwedeng mada, no? Unsa may advantage kung magbuhi ka gardog kay makagwardyas balay ma wagi kawatan nga musodan, ha? Wagi kawatan nga musod, makawatan gani imong balay nga naa kay mga iro labig dagko na nya makawatan imong balay, inside job gina. Nganong wa man makatingog ang iro, nganong nawa man ni wa makatingog ang iro, ngano man nga nakasod man lang yano nga nakasod, amigo sa iro ang nikawat. Simple lang na. Kay og dili ka may lahi ka nga tao musod ka skural na iro, kunis-kunison ka gyud ang iro. Kanang German Shepherd, kanang mga Belgian Milanois, kanang mga Doberman, Rottweiler, Jesus. Ha? Ngilngig kayo mga higala, iwisi-wisig yun ka. Once magunitan ka na mga higala, sus delikado yun kayo. Kanang mga pitbull, agoy. Gunitan ka na, delikado kayo ka. So, nag-iingon, kawatan ka ni Sod, sabi, ha, datagam ka. Ang problema kung di ka kawatan, kung na Sod lang ka dito, na mo na, magbantay lagi yun. So, muna butangan o beware of dog, kato mga ilang mga gate, mga sukitig paminaw, kaya lisod bang kayo, kalisod anak ko maunay, o parinti baka nimong nibisita, kinalan, magpahibawag yung kadaan. Kinalan yung ka mo, set yung kag-appointment, dahil nga, muanha ko ha. Kaya dili ka mo set appointment, kalit-kalit na kagadto. Yan na mayro. Oh. So, kinini ang advantage sa mga dagkong iro, makagwardya na. Labi na ka itong mga babae, labi na babae ka dahil nga, nag-rosara ka sa mong balay, or pulos mo babae sa balay. Dito na mga saliti, kanang sa Franciscan Sisters, dagan kayo nag-iro lang. Awag yung mga has nga tuog at tuad to ka sa bahay sa mga madrilang kay pwete, naghanang iro. Mugwardya yun. So, dako gamit. Mugwardya siya. Ah, na mga guard dogs. Pero, kanang guard dogs lang, labi ng German Shepherd, mapet man siya. O niya, mag-guard po. Pero, dili ni mo mada, nga dito, o mo, adto ka mo suroy, may galag, mga ligog dagat na ikindi, ayun yung dadain yung iro nga mga guard dogs. Dili pwede na. Kay nanasay kinaiya sa gyud nga lahi. Loyal kay na ninyo, pero ngadto sa ba mga tao mahigala delikado kay na. So dili gyud ipada, no? Unya atong gi-contact ro mahigala ang katotoang kuan be, nag-upload ini, pero ugwa gani katon lang konsehal day nga kuan atong kontakon sad. Murag siya may sponsor aning ordinance atong pangutan-on mahigala unsa ilang pamaagi sa pag-implement kay kini sa Asturias bago pa man din lang nag-implement ng ordinance na kin. September pa mga ideya ni, no? So bago pa lang kayo niya mga 1 month pa lang ni nga kuan og maohon nga pag-implement niya na inani na bulabog man dayon mga sukit ng paminaw atong kuha reaction sila ani. Gahapon ako man tugi palawagan ni kasamang RV Veloso ang atong mayor dito sa Asturias. Kinsa ba mayor sa Asturias day? Apan wa man ma kuan kay mingon man nga busy kuno kayo. So atong ipa kuan nila unsa may mahimo ani, no, nga nini nga maong sitwasyon.
Ako uyon man gyud ko ana, kana mang ordinance uyon ko ana, pero kinahanglan pod niya maklaro ang pag-implementar. Ah. Okay, so katong mga nagplano pang mubuhi og iro, o katong naanay mga iro, ayaw na lang ninyo i-attempt in town og danang inyong iro og manuroy. So, sakop sa pamilya na ninyo, ah? Ang uban emosyonal man kong iro, lahi mo nang lahi gyud ning pet. Mga sukit igpaminaw, no? Ah, lahi ning pet mga higala. O kanang uban nga mga klase sa mananap na bilong na sa livestock. Ang baboy, kanding, karnero, ibuhi ka na, pang-ihaw gina, pang-sudan gina. O bisag kining mga baka mahigala, pang-sudan gina. Pero may ka mga kagalag, iring og iro, pet gyud siya, no? Okay, ito sa taga-pagtaga-migal sa mga linya, si Konsyal Lindbergh Cayson sa Asturias, Cebu, atong tagaan o pagtagad, mga sukintig paminaw. Lahat ng tanong, straight to the point. Konsyal Lindbergh, may buntag, live daron sa DYHP Arimen, Cebu. Good morning, sir. Good morning, attorney. Good morning sa tanan nga naminaw karon sa DYSP, kutob sa mabuting mong Sibya. May buntag sa tanan. May buntag. Konsyal, ako mismo, uyon ko ni ining inyong ordinansa. Kay maayo magyud ni kay aron nga di magkapaak ning ato mga iro basa bisag kinsa na lang nya labi na way mga bakuna. Ikaduha, delikado sa mga magmotor. Para sa report ginian sa mga kauban, pula uro dunay na disgusta gumikan sa iro manang ako uyon gyud ko ni ining inyong ordinance, pero unsa gitabo ang pagka-implement ini konsyal nga sa ato nakita sa video? Na ipatay ang iro, ilang kita bang kaon? Way kaon ng mga iro ha? Sa may kay budget nga klaro ani konsyal? Sa may maayo ani? Nakita na ko sa video 3 days ago, Attorney Rufil, kining maong video na gipakatap karon sa social media. Clearly lagi lapses ang among municipal agriculture office sa pag-implementar ng maong ordinansa. But moingon sila nga walay kaon. First nilang pagpanakop sa mga ero nitong ikaduhang semana sa September, attorney. Then nakita na mo nga naay gigandam nga pagkaon ang atong mga staff sa Municipal Agriculture Office, gani mga dugpod mga rito lagi pabalit. No? Oo, gidali gibutang ni ngadto sa atong impounding area ang mga ero. So nakita po na mo dito nga naay pagkaon ang mga ero. I don't know kung unsay nahitabo ani sa itong mga holidays, kay taas-taas mo itong holidays, kung kinsa in-charge at dito na pita, kanong wala mapakaon yung mga iro nga dito nagibutang sa itong impounding area, attorney. So tingali, ito pagka-holiday, no? Nyaway naka-duty siguro? Mga siguro yung hitabuan ni day? Imposible ni attorney, kay taas-taas mo itong bakasyon, good. Mga Oo. Kini ako, sir, balik ko na ko, kung sir, no? Uyon ko aning mga ordinance. Kasabay nag-sponsor aning mga ordinance? Actually, attorney, kining mga ordinance sa 2010 pa nila na approve sa among municipality of Asturias, pero na ko ani wala ni siya maimplementar dayon. Ang nahitabo ani attorney is atong last May, June, tungod sa kadaghan sa mga motorista mga mag-agi sa atong national highway sa lungsod sa Asturias. Ning proportion mangod ang gihanon pud sa mga iro nga naglabulibod sa roy sa atong mga karsada. Unya makita nato nga daghan ang mga aksidente sa motor. Og ninghak ding sakap pod ang kanang amuang kaso sa rabies. No. Sa last July pa lang naay namatay nga mga tao, duha ka buok ang namatay tungod sa rabies, no? So nagbuhat kog ordinansa ani nga pagpanakop sa mga iro, apil na ang katong pagbakuna. Pero sa first reading na-approve gito si attorney, but sa second reading ning saka ang Municipal Agriculture Office head nila nagpahibaw sa sanggunian bayan nga existing na din ang ordinansa ha, 2010 pa. Okay. So, ako mismo, murag, naglagot ko ba? Kaya ano, gikan sa 2011 hangtod sa 2021, 10 years na, wala ma-implement ang pagpanakop sa ero. Kanya, ana nga span of time, kaupat na ko na disgrasya sa ero, na hapit pa ko mapuruhi yan yung disgrasya sa ero. Dili lang ako, daghan pag ang mga motorista nga, na-disgrasya ba? O na-disgrasya ba? Ito nga, among gibalik og tanlaw ang oridan sa tinood na agi oridan sa 2010. Ito nga, among suggest sa atong Municipal Agriculture Office o sa atong mayor nga i-implement na ning oridan sa pagpanakop sa iro. Kaya na among ginay budget. So ito nga, atong September, second week of September, gisugda na og dako pang mga iro nga naglibot suroy sa atong kadalanan sa lungsod sa Asturias. So at least sa September, gisugda na dayon og dako.
So, pero kini pila may budget na to ani council nga gi-allocate for this ordinance kay natural may pasal og ordinance ang ato municipal council attached to that ordinance na agi tay pag-implement ana do nagi budget kay pagkano na gini mga ero. Sa akong nahibaw-an attorney ang kining sa budget mo sa dog cages pagpamalya pagpabuhat ng mga dog cages mga 200,000 ang budget niya. So nakompleto na yung fabrication sa tong mga dog cages. Ang ato ang multi-cab para sa dog impounding sakyanan ato para dog impounding is mga 150,000 ang mga budget din niya. And then ang ato ang dog impounding area buhatan siya building yun na para sa mga ero may budget yung mga almost 300,000. Mm-hmm. Sa pagkaon attorney wala ko'y idea ni pila gid ang budget ani sa pagkaon so far. Mm-hmm. Mm-hmm. Oo. So kining budget na Kunsyal, of course kay 2010 pa man din mga ordinance nato pagpasaran ni dunan may budget daan ano man ma-implement nila natong mga tuiga nga budgeted naman tani. Oo, na budget attorney atong mga panahon na pero sa sud sa tapo ka tuig ang budget ana sa mga pagkausero magsige na balik-balik sa kada budgeting nila dili magamit ba? Dili magamit. Right. Oh, kay wala man nila implementar ang mga ordinansa sa pagpanakop sa ero. Oh, sumunang mo kuan lang pastila no. Nya karon nga inyo nang gipahugtan gyud mo nang gi-implement na. Nya budgeted man eh, so nagi kuan nga nakita ninyo do na makay kaon. Tingali ang dito sa agriculture office nato, ang ilang assignment siguro ug gid sa mo pagkaon sa ero dito nagka problema. Posible ni attorney na dito ang lapses sa atong province municipal agriculture office kay taas betong holiday atong mga panahon na. Mm. Na nakaligtaan siguro na nila kung kinsay staff dito kay na nagkot siguro ron sa mga activity ng pangbuhat nila motong murag na videohan dito kay open area maguna ato ang impounding area kasi kinsa rin makasuho dito ko pala sa pita motong na videohan motong na post o na trending din sa social media karon na turn kinsa may head sa itong municipal agriculture office niya sir si Jade Macias attorney head Misias. Jade Misias. Jade Misias. Siya mo head sa una pa? Dugay na ning head pila ka tuig din eh. Taod-taod na siya attorney mga almost 10 years, more than 10 years. I think more than 10 years na siya nga na head sa municipal agriculture office. Ano yung plano nga inyong kuno ni, inyong susiho ni, inyong imbisigaro ni o inyong ipatawag sa sesyon ning taga municipal agriculture office nga ilang i-explain nga nung sa man hitabo ang nainani man eh. Unsa man ang inyong pamaagi dai diha? Karong ko na tuloy, naman may session karong Monday, every Monday man yung session sa Lungsod sa Asturias, naman may agenda na amoy patawag yung mga involved aning mga itabo sa atol sa session na mo karong pizza out. So, atong oh, pangutanon sila, atong paminaon sila, nga naman, di ba ka tungod kay kuwang og personnel sila or tinapo lang yun siguro. Kay dugay naman yung ordinance sa nganong uman na implement. Nga karon nga gi-implement na bulabog pa yun. So something yeah, must be wrong. Nagid sa iyo patrono ako. Ako mismo wangkon ko nga nagisipyat ang implementation sa mga ordinance. Sa, oh, di kapoy ba ka sa implement? Kay nanagod, 2010 pa di aming napasar. So 14 years wa ma-implement. Nga no ka ha? Gitapulan sila pag-implement, kuwang silag tao nga. Kung ano mahibaw ka na to, uminga, kuwang gimig tao. So naman tayo mga job order diha nga mga empleyado, daghan man na. So pwede ito i-assign. So matubag na og unsay problema. Now, og gitapulan sila or unsa ba? Kay kinigod, 14 years wa ma-implement. Karon gi-implement. For 1 month lang na pag-implement, bulabog dayon. Something must be wrong. So inyong ipatawag ni sa inyong session, Konsehal Lindbergh. Yes, attorney. Karong pizza out, so amunis lang ipatawag ang head nila og kining mga staff nga in-gayang gitugyanan sa pag- pagpanako pa ng mga ero, attorney. Okay, under sa doctrine of command responsibility, mabutang ginatog irresponsible kinis Jane Macias. Niining sitwasyon na ron. Kay umingyong tanga na nag-coach kalag-kalag, okay man na. Pero ang uban dito sa Cebu City, na amon po na nga mga ordinance, umon magkinanana yung mga ero. Dito sa mga cities, mga gikan sa Cebu City, Mandawi, Lapu-Lapu, Talisay, o uban nga mga LGOs na amay inana. Pero wak man magkinanana yung mga ero. Bitaw ato na nakita na ko murag sakit sa palandungon ba magtanaw ta sa mga ero gani nga wala gi kaon kay ako usam sa kusa dog lover na ako tulo ka mong ero sa balay. Mm. Pero ang hiaw ko lagi gihiktan kay lisod musad kay gatong ibuhian ning mga ero kay gidiregol sa Lungsod sa Asturias atol ni grabe yung kadaghan sa mga ero karon wala pa bi katunga bisag 1/4 gani sa mga population sa ero nga naglatagaw sa ato ang kadalanan sa Lungsod sa Asturias
wala pa may sa 1/4 nga among napatakop ng mga iro. So nagdaga tapoy part ani ang responsibilidad ani sa mga dog owner po sa ato ang tungsod kay gawas ani daghan kayo ang delikado kay sa mga motorista ya uban nga mga atong mga basura kalkalon sa mga iro nga naglibod suri ra po sa atong mga merkado atong kadalanan lisod kayo ay kuan ba lisod murag maglisod ta og pahimangon kadaghan namin nagpahimangon sa atong mga kaigsoonan sa lungsod sa Asturias na dili alang tabuhian ang atong mga iro. Una una atoy pahimangon gid sa mga dog owners ikaduha katong mga ubang iro nga murag wa nagitag iya na libod suroy na ang gobyerno mo kuan na mo na ako gyud balik-balikon ako uyon gyud ko sa inyong ordinance na ka-appreciate gyud ko anang ordinance ang problema nato ang pag-implement. Kay doon naman kay budget din na. Pwede naman matanaw anang sa latest budget anak karon tuiga, Kunsyal? Labot sa mga pagkaon sa ino? Ako lang sa i-check niya, attorney niya mo, inform lang niya ko ni mo, kaya karong mga pabuhan na budgeting naman gunda mo para sa next year na budget na mo sa 2022. Oo. So makikita na nato ng ito, pilagay nila ang budget, ato nang ma-scrutinize dito ang ilang mga budgeting dito sa Municipal Agriculture Office. Okay, doon ay budget ni. So, posible, kung ay problema at askaon, ang pag-duty-duty lang ane mo ay sa mapakaon, doon ay anak siguro. So, kini kung mapatawag ninyo ni inyong Municipal Agriculturist ane, makuha ni, masusi ninyo ni Kunsyal. Dali rin ni masusi ba? O imisigaron ng gini? Makita na nato attorney kay in fact katong pagpatawag na mo ni Jade Mesias katong nahitabo nga pagdahil ng implementar nang talami sa budget naman ko ni budget so ako sa laging nan magkuha ang pananglitan ninyong budget pwede naman mo supplemental sa ato ang lungsod supplemental budget o wa pag yun og maka gusto mo save ninyong budget daghan man tag mga restaurant sa ato ang lungsod sa Asturias pwede man ta magbutang dito og mga balde mga butang natog marka nga pagkaon ni zero nya ibutang lang to sa mga restaurant owners ang katong mga sobra-sobra ng mga pagkaon nila. Ibutang lang ito sa balde, kuhaon ito sa mga yung mga staff, huwag ipakaon zero. So, medyo makasib-sib po na gamay. Kay gawas na makasib na gamay, malisin po na nga itong garbage sa basura sa pagkaon, di mabaho ba? Ganun niyang, huwag mo explain ni mo si Jade Mesias, atong municipal agriculturist. Nga naman nga, 14 years, huwag man nila ma-implement niya, ilan man lang gibalik ng budget. Huwag mawa ang budget, ilan lang gibalik, pero huwag ma, sa ito pa huwag ma-implement. Oh, wala kayo siya mo detailed og kuan attorney og explain kay ang iyang sa pagpatawag na mo sa una si na Kunsyal ko 2016 pa man. Pa man lang ako. So ang iyang gi kuan jud nga pagka mayor ni Anhing Mayor Alan mo si Mayor Anhing Mayor Alan kuno ang nagpa kuan nga dili lang sa ipa-implementar ang DACO Zero. Ino you know, mga panahon siguro gamay pa siguro ang population sa Zero ato. Dili pa kayo si alarming ba mao tong wala pud nila gi-implement antun nga naabot ang panahon nga nailang mayor wala lang gihapon sila nagtagad siguro og pag-implement nato nga nakita naman unta nato nga sa man nga year na matay to si Mayor Alan sa pleader Mayor Alan gani cons Mayor Alan adlawan to siya adlawan kanus sa man to namatay sa mga kwento nga tuig gani mga 2018 na 20 March. Mm-hmm. Sumoto yung nag-ingon ko na, pero lisod sa kapasingin na ito namatay. Oo, okay. Oh, niya. Nga nung implement nga nung ipasal man sa nimbala ora o panalitan, di yun ma-implement. So, something must be wrong also diha, questionable na napita. Ikaduha, pagka matay sa mayor, bago na mayor, wala, sige po ma-implement. Pero ako nakita sa ordinance sa attorney, I don't know, sa ordinance sa 2010, ang date of effectivity niya is, 2000 January 2011 unta. Oo. Mo ta yang data effectivity. Kay og nagsulti pa unta ang City Agriculture Office or ang Municipal Agriculture Office. Unsa may kay number 1 nganong mo pasal man tag ordinance hindi man implement kay mayor man sa day mo ingon nga ayo implement kun tinuod man galing patay na ba in town pero kun sud sa do pasangin lang pero questionable to ha nga ipasal na ordinance sa di sa to pa labaw pa day ang mayor sa balaod. Dili na pwede. Pero patay na ba to dito to pasangin lang kay patay na ba. So wa ma implement. Kung sa may masulti yun niya nga klaro ba nga kuha ba kasi personnel natin daghan job order employees. Iba ta na mga LGUs, daghan ka nag mga gi-accommodate nga mga employees, ating assign na kami pagkaon sa iyo. Maubit na attorney, sa pagtapatawag na mo atong mga August niya, ako chairman sa infrastructure o sa Committee on Transportation. Ako siyang ipatawag nga, nagsulti yung taka sa Sangguniang Bayan nga, wala nila ma-implement kay kami wami kay bawal ng ordinansa dihan na nila mo na hibawan sa dihang nagbuhat og ordinansa kabahin na ni sa mga ito
dihan na muna hibawan. So nagresulta unta ka sa una pa nga naatay ordinansa ani. Kay pwede na to mabudgetan pa sa una og magpalitak sa kenan para sa inyong municipal pound, para sa atong municipal pound, magbuhat taw og impounding area. Nabuhat na unta ta sa una. Una pa ba? Oh, karon magbudget pa tambag budget pa buta na ani og municipal kining mga facilities ani niya karon. So sa may nagtabo sa mga iro kuno kon sa katong nikaon sa ilang kaugalingong iro rasad, ingon nga gi-risk kuno sa mga private individuals ito nya ilan lang gi-kuan gi-pakaon. Murag insulto na sa gobyerno kung lain ay ni-pakaon hinon. Mao na ako na dunggan sad kon kay ko attorney kay sa pag nanawag mo ko ni Jade atong 2 days ago. Nanawag ko ni og sa ning tabo ah. Din ang kuasa na rong mga iro siya na ako na inaluoy ng mga concerned citizen, giablihan ang tangkal, gibuhian ang mga iro. So, sige na ako, basing ganito to. Pero ipakaon to daan, kaya disurban kayo, matuto mamahit niyo sa gawas po kay mga gutom. Mawala, mawala, ipakaon, noon daan, gibuhian. So, mo'y solusyon sa atong municipal agriculture ito nga office, nga ilang gibuhian na lang iro? Sa ilang istorya, nako, attorney, dili sila mo'y nagbuhi sa iro, na ay concerned citizen nga naluoy ba? O, nagibuhian na lang ang iro nga to. Ikuba siguro ang katong laka to. Nagiablihan ang cage. Okay. Kana, property man na sa city, kini municipal agriculture, sir. Di ba na pwede nga ilan ang butbutan ng mga private individuals? Okay. Kani kung atong gibutang sa nga impounding area attorney, 2 hectares na siyang ginakon na ni. Kini nga normal. Sa may barangay Langob. So, wala na siya. Bisa kinsa rin pwede mo sold dito. So, oh, wala po yung nagbantay at to siguro pag buhi sa mga iro, wala yung charge staff dito sa Municipal Agriculture Office. Apila ni Ogda, imbisigar ninyo na pita, Cons, inig patawag niyo sa session, kaya ano, sa ito pa, gibuhian na to, delikado mo to, gutom to mga iro, delikado to, or ipa-ugnay mo adapt, kanang klaro din ba ang adoption ba? Kanang ganyan mga iro nga kuhan, ganyan, naman ay mga card, naman ay mga certificate, kanang ba nga, okay, kisa man tayo interesado kay Doug Lover. Okay, ako kuha untong kanak ngayro, puti ngayro, kana mo na muna. O, sige, imo na, o. Kanang klaro ba di kay buhian na sa dayon niya, nakalandra ka sansad. So, doon nag-i-incharge ini sa atong agriculture office, nga mao'y incharge ini sa pag kinini ang distribute ini mga iro katong mga interesado mo buhi. Oh, actually, attorney, naagin na siya sa atong provision sa ordinansa. Oo. Adoption o kining mga multa sa mga dog owner kung masakpadakpan ng ilang iro. Okay, pila ka book iro ning gibutan ni sa inyong concern sa inyong area nga pala sa iro? Sa katong time attorney, I think naa sa mga 5 or unong batok iro. Ingon nga, 16 batok ka buok? Ka iro ko no? Makita, siguro ang katong duha kay ang cages ko daan ni attorney, kung ano ka buok, ang lang ipabricate nga kay cages, ano mga 8 ni kay cages ang lang ipabricate. Sige kun, saka nang maliw na kong imbisigar ano sa kwan, inyong municipal agriculturist, kung naonsan ni Hitabu, ipatawag na inyong municipal agriculturist din na, kani si Jade Mesias. Murag nga, doon ay kakulian gyud ni Kunsda, lahi gyud, no? Sakto ka, attorney, nagi mga, kami sa ako nakakita mo ko sa video, nagi mga lapsi sa pag-implementa rin yung maong balaod, mga ordinance sa attorney. Okay kun, salamat kayo sa paghatag panahon na ito dito sa DYHP. Salamat po kayo sa panahon na ito ngayon. Mga hatag na mo nga maka-explain po sa mong site. Salamat sa DYHP. Ngayon pala ko, ipaklaro na ang itong ordinance. Naan ang ordinance, ipaklaro pag-implementar. Okay? Sige, attorney. Salamat, sige. Attorney. Salamat. Okay, may buntag. May buntag. O niya, si attorney Juan Largo, ha? Daghan sa itong iro si attorney Juan. Murag nag-uul ko siya katong usa ka iro niya murag wana. Para buhi sa bag-uron. Dito sa ato indikin, ili ikaw na kay mga kuno, grabihan na yung mga kuan diri, pulos mga dunay kuan. Buen, si Indikin, si Eli, Arnold, Marisa, Arby, ha? Pulos dunay mga kuan. O na magka-relate yun, mahigala at isgutan ng iro. Anay mong iro, Inday Maris, unsa man ang iro, ha? Arsili, ha? Si Inday Ken, lahi po ng imo. Pet yun ang imo, din na gadog. Kang Arnold Gadog kay Biljan Milanoa mo itong iya. Si Kwan, DJ Mikey. Naghagiro ni, DJ Mikey. DJ Lino. No? Ambot si Buiki, nabagi ko si Buiki. Patsos, gabi ha. Alan, pila ka mag-iro ni Mulan? Alan Piloto, nagkakiro sa to. Morning, mga brother.
Rufiel Fernandez Banyok, manamilit kaninyo Pilagis Pagingon sa tanang panahon o sa tanang higayon, dalaygon ang Diyos, may buntag Pilipinas, Tatak, RMN. Justisya, katarungan, radyo nga walay gikahadlukan, RMN. Attorney Rufiel Banyok, sa Straight to the Point.